Kanatanan. Kakadako nga pribilehiyo nga ako mag-alagad sa aking home church. Na-miss ko to ba? The last time I was here, siguro mga pila ka tuig na, wala pang pandemic na nakapag-iwalay ko. One of the fringe benefits ng isang pare, is to be given a chance na kapag-alagad o makapag-ministeryo sa katawan sa Diyos. It is a great privilege for me to serve the Cathedral Parish, the home of the brave. Mga pare, Pero ako, dili ako kanang murag angay na mabilang kining mga pare nato ng mga banggiitan ba. Dili takot sa demonyo, isa sa mga, gusto ko nang gawain ang pagmisa, pag-celebrate ng Eucharist every Sunday, pagbunyag, kanang kaminyoon, mga sakramento ba. Isa lang ang ayaw ko, kanang sa lubong ba. Pinakaayaw ko yan. I was asked na isang time, I was asked by the bishop to visit yung isa nating kasamahan sa simbahan sa Ozamis na namatay ba. So, kanang nung atubang ko sa lungon, nakapiyong ko ba? Nakaayaw talaga yun, isa naman ang ginakano ko, kanang nakakatuwa pag ililibing na, yung mga tao ba, yung mga paryente, mga pinangga sa ilang kinabuhi, kanang hilak ba, lola, yan Pero wala naman makatumbag, patay naman. And yun yung tema natin karon, dead to yourself. Pagpatay ka na, wala ka nang, hindi ka na makadungog, hindi ka na Ang atong istorya karon is bahin sa mga gisulti sa atong Ginoo Kristo na makakaton kita og mga maayong mga butang. Naay mga Grego, katong mga Grego na nanghita sa atong Ginoong Kristo. In verse 21, makita niyo, paki-flash sa TV para mabasa nato. Cebuano. Sabi, kini ni anhi sila, diduol sila kang Pilipi, o nangayo sila na gusto nila makita ang atong Ginoo Kristo. Sabi nila kang Pilipi, buot kaming makikita kang Jesus. Whenever we gather as a people of God here every Sunday, this is Sunday is a day of obligation. Walay lugar kada Domingo na dapat kang unang adtuan gawa sa simbahan. Ito yung dapat mong unang pinupuntahan. Ang pangalan ang simbahan, gitawag siya na iglesia, from the Greek word ekklesia. Ibig sabihin yan, the gathering or ang assemblea sa mga gitawag sa atong Ginoong Diyos. Every Sunday, gitawag kayo sa atong giimbitaran kayo ba? Namuanhi mo. Aron makadawat kita sa iyang katawhan o sa iyang dugo na makahatag ka nato og kaluwasan o kapasayloan sa tanan natong mga sala. Now, these men, verse 21, nagbuot sila na makita si Jesus. Whenever you come here in the church, unsa man ang imong kabubuton. Every time we go in the Sunday, gusto natin na ma-bless tayo. Right? Tama, no? We come here for healing. We come here to be blessed. But who among you here come here to see Jesus? Gusto ko lang makita si Jesus. Wala na ako'y lain pangayoon. Gusto ko lang makita ang atong Ginoong Jesus. Bisan unsaon kadaghan ang akong problema, solve na ako na makita lang si Jesus. Amen ba mga anak? Or dili kumpleto ang imong Domingo kung hindi ka na-blessed. Sabi niyo, si Father, ano naman magtuturo? Katulugon na sad ko. You come here not to be blessed. You come here on a Sunday to bless God. Amen ba? That's the reason why whenever the church gathers, we begin with this greeting. Blessed be God
Amen ba? We come here to bless God. Nagdawat kita sa kapasayloan. Ihatag man na sa Ginoo. Pero unsa man ang atong kabubuton, unsa man ang atong gusto na makikita sa atong Ginoong Hesus. Then Jesus Christ answered them saying, in verse 23, the hour has come for the Son of Man to be glorified. Basahin natin sa Bisaya. Si Jesus mitubag kanila, antak nga miabot nga ang anak sa tawo, pasidunggan pag-ayo, to be glorified. This verse points to the glory of the cross. Ang atong usahay na pagpasidungog, gusto nato kanang pakpakan kita, mura graduation ba? No? Galing. First honor. No? Dean's list. Tuwa yung mga anak ko, no? Top 3 daw siya ba? Top 3 yung isa kong anak ba? Pila mo sa eskwela? 3. Top 3 lagi. You know? Gusto nato na mapasidunggan. But this verse point not to the glory that we as parang kanang murag gusto nato ba? Pakpakan, uy, galing. But this glory, Jesus Christ was pointing to the glory of the cross. No? John chapter 12, or ito yung mga isa sa simula nito, no? Ito na yung magsusugod yung passion sa atong Ginoong Jesucristo. Kabalo na siya, mga pipila ka adlaw na lang, ilansang na siya sa krus, ug mamatay alang sa kapasayloan sa tanan. Now, this points to that. He said to here that muabot ang takna nga panahon. Takna nga gitakna sa atong Ginoon Diyos na siya pasidunggan. Ang iyang pagpasidungog, dili ka ng pakpakon siya og himayaon, kundili makahatag ka nato og kapasayloan pinaagi sa iyang pagkamatay didto sa krus. Dayon, in verse 24, nag-ingon didto, sultian ko kamo, ang usa ka lugas sa trigo magpabilin nga usara gayod ka lugas gawaston kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kanang lugas, no? Kung nakita na mo sa ato kanang palay ba, humay, no? Humay. Kana sa lahat trigo. Mas dako to bo, murag long grain ba? No, inana. Mahibilin ra sa na lugas kung di mo siya itanom. Kung itanom mo siya, it symbolizes of dying to itself. The seed, ang lugas, dili na siya mahimong lugas, kung dili magtubo siya o mahimong trigo. Okay? So mawala na yung pagkalugas niya, kung dili maghatag kini og maayo nga mga bunga. Kung dili kini ipugas, he's talking about his own death. By the death of our Lord Jesus Christ, now it bears fruit in the lives of many. Kita, ang nahimong bunga sa kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo. Nakita niyo yun? Kaya kung dili siya namatay, dili kita mahimong mga Kristohanon. Pinaagi sa iyang kamatayon, namunga kini, sa iyang kamatayon, namunga kini, ug nahimo kitang mututuo diha kaniya. Mauna nag-ingon siya na kung dili siya mamatay, dili kini mamunga. But he has to die for the salvation of all humanity. That's the reason why in one of our Eucharist prayers, it says, "Behold the Lamb of God who takes away the sin of the world." Imagine na yung tibuok kalibutan, si Jesus ang atong karnero sa Diyos, nangagawagtang sa tanang mga sala sa kalibutan. Kung iyang gitangtang ang mga sala sa kalibutan, unsay mabilin sa kalibutan? Wala nay sala. Amen ba? Okay? Nana siya, no? Now, in verse 25, in continuation, doon sa sinabi niya, na siya mamatay, aron makahatag og kinabuhig dayon diha kanato. Nag-ingon gihapon siya, ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. In English sabi niya, he who loves his life will lose it. Kung natinguha ka sa imong kaugalingong kinabuhi,
mawad-an na hinuon kini. Apan, nag-ingon siya, kung mahinugugon ka sa imong kinabuhi, niining kalibutana, ikaw paghahatagan o kinabuhing dayon. In English, it says that if you love your life, you will lose it. But if you hate it in this world, you will keep it to eternal life. Ano ibig sabihin nung nahigugma ka o nasinag o nahinugon? No? Yung hatred na yan. The hate here, you hate your life in this world, it means you are giving a better option. Okay? Kinabuhing magadayaon or kinabuhin din kalibutana. Parang kanang murag papiliun ka. Wala akong maghimong ano. Sino mga may iPhone? Yung iPhone, no? iPhone, ano na ngayon? 21? Katatapos lang ng iPhone 20, nilabas kagad iPhone 21, no? So, tapos ng bago ng cellphone ba? Di ba? Pag binigyan ka ng bago, brand new na cellphone, yung dati mong cellphone na kanang karaan, di ba? Murag, ayaw ko nang gamiton ni. Di ba? Gusto mo na bagot. Sinong ganon? Nung may bagong cellphone, hatag, tapos yung cellphone mong luma, bili mo na pansinon ba? Nakuha nyo? Kasi may bago ka na eh. You now love this one because it is better. Why do you love this world so much? Because you think it's better here. Pero kung inyong sabtan pag-ayo, na mas maayo ang gihatag sa Diyos na kinabuhi, kaysa kinabuhi dinhing dapita, you will love the life that God has given you. Bakit pa mo kupot sa pagkinabuhin dinhing dapita? Kaya tingin natin, mas maganda pa yung kalibutan. Nakuha ninyo? Amen ba? Now, sabi rito ni Jesus is, you hate the world. The hatred here is not so much na you overcome yung mga tintal or temptasyon ni ining kalibutana. Kundili, you deny it, sa imo ang pagbuot lang, hindi ka na gusto ni ani. Kay nahigugma kapag ayo sa kinabuhi, nagihatag sa Diyos, diha ka nato. Amen ba? Amen. It's no longer a temptation. The world is no longer a temptation. You know, I was offered sa Manila ng trabaho ba? Mas malaki na sweldo, inana, no? Pero gitanggihan na ako. Hindi na siya temptation. Dahil mas gusto ko na mag-alagad sa Diyos. Bisan walay sweldo. Kay CEC man mi. Mga pare sa CEC, I was sharing sa mga sa mga pare o mga diakono. Kabalo niyo sa meaning sa CEC, Charismatic Episcopal Church, no? CEC means can't expect compensation. Ayaw na mo dahom na maswelduhan ka. You know? Kaya mga nag-alagad din, baka na murag may mag-i-inquire din na mahibawaan nila na, uy, wala may sweldo di ay. No? mga pari na mo, walay sweldo ba? Lagi na CEC ta. O sa ato pa sa international level, ICCEC. I certainly can't expect compensation. Tinuod gayod na wala gyud ang sweldo. And the world is no longer a temptation to you. Because you love God so much that what the world has to offer, di na ka na murag piliun ba? Dili na piliun. Nakuha ninyo yun? Dili na kini choice, but you hate the world so much that because of your great love for God. Okay, verse 26. Bible study man ta karon. Verse by verse tayo. Now, sabi niya rito, if anyone serves me, he must follow me, for where I am, there he also. There my servant be also. Ang buot na mag-alagad ka na ako, kinahanglan mo sunod ka na ako, aron kung hain ako atuwa usab ang akong suluguon. Where he is means na it does not mean a geographical location. Tuwa naman siya sa kalangitan, na tuapod da, no? Mauna pag na-born again ka, pusulin ka na dayon, para diretso naman langit. Dili man ang gustong pasabot. Where he is means that the state of being, ang iyang kahimtang sa iyang kinabuhi. Ano yung estado sa atong Ginoo Kristo? The state of Jesus is this, that He is willing to give His life
for the ransom of our sins. Na willing siya kaayo na ihatag ang iyang kaugalingon sa kamatayon, aron kita maluwas sa atong mga sala. Nanian siya aron pag-alagad, dili pag-aalagaran. So yun yung estado sa atong Ginoong Jesucristo. And now, kung mag-alagad kita, musunod kita sa atong Ginoong Jesucristo, andam gihapon kita na mag-alagad sa atong mga isig katao. Amen ba? Say, kanang murag gusto nato, nakita lang kanang silbihan ba, no? But where God is, where Jesus is, there is His servant with Him. Nasama kita sa atong Ginoong Jesucristo na buot mag-alagad sa atong Diyos. In verse 27, mag-ingon na atong Ginoong Jesucristo, nabala ka ako kung unsa may akong isulti. But, murag lahi siya ng translation. No? Pero sa English, sabi niya, now my soul has become troubled. Na-trouble siya na, kanang nabala ka, troubled ba? Kanang murag, naguol. Mas ano siya, no? Mas close na, no? Naguol siya. O unsa man ang iyang gisulti. Mag-ingon ba siya na, amahan, ayaw ipadangat ka na ako kining taknaa. Ingon niya, kabaluman siya na umaabot na kanang panahon na isya ilansang sa krus aron mahimong offering alang sa atong mga sala. Mahimo siyang halad alang kanato. Dili siya nag-ingon na kanang unsa man ingon sa atong Ginoong Kristo, unsa man ang akong ikasulti na itangtangon kining mga butang na ipadangat kaniya na iniining taknaa. Nag-ingon siya dili. Kay nag-ingon siya, but for this purpose I came to this hour. Nag-ingon siya na kay ang hinungdan sa akong pag-anhi mao ang pagdawat ni ining mga pag-antos. Ni ani siya aron pagluwas kanako. No, I was last week, no. Yan ko sa Bohol bago pa na issue yung kanang resort dito. Isaka ko dito ba? Sabi sa 222 steps. No? Paakataas ba? So dami naming maakyat, may mga sabay pa ako na mga senior citizen, murag mas tigulang pa na ako ba? Ma-overtaken pa ako sa ako naman, yung mga tigulangan, mas paspas pa na ako musaka ba? No? Anyway, pag abot dito, 221. Kanang isa na lang ba? Nag-ingon ko dito, ayoko na. Suko na ako. Balik na lang ko. No, inana ba, no? Ingon to man nasa, no, isa katikang na ra. Umana mo, anak siya ba? No? Isang step na lang. Ihatag niya na. Kini ba, kinatom niya na sa iyang pagministeryo. Unsa man ang iyang kasulti? Mo atras na siya? Dili, nag-ingon siya, kay kini ang akong tawag na ihatag ang akong kaugalingon alang sa kapasayloan sa tanan. Ipadayon ko kini. Kita gihapon na nag-alagad kaniya. You know, konting problema lang. Gibadlungan ni Bishop, gisisultihan na, sama ng ima! You know, saba ba? Nakuha ko ba yung boses ni Bishop? Hinaanan. Ikaw, hilak-hilak na doon si Bishop, nasukuda ko. Baylo na lang ako dito. You know, lipat na, di na ako magsimba. You know? Nakuha ninyo? Nga naman maghinanap ang imong patasan. Kay buhi ka pa sa imong kaugalingon. Kay kung patay ka na, wala ka nang mararamdaman. Amen ba? Wag natin gamitin lang si Bishop na example. Ang inyong mga ginikanan, kung gibadlungan mo, no? Ayaw pag-boyfriend! No? Nagyugugma man ko po. Magmahay-mahay ka sa imong ginikanan, kaya gibadlungan ka. Hindi ka papatay sa imong kaugalingon. Meron kang ginawang maganda. Hindi ka na-rewardan. Lagi kang present sa ministry, lagi kang on time. Tapos wala man lamang nakapansin sa akin. You know? Mahay-mahay dayon. Nga naman wala na ni magsimba. Kaya walay nakapansin sa iyaha ba? No? Walay nagpakpak. Buhi ka pa man sa imong kaugalingon. But if you are dead to yourself, hindi mo na importante ni. Magpadayon ka sa pag-alagad sa Diyos. Magpadayon ka pa pagsimba kaniya. Bisan dili ka pasidunggan. Kay ang tinuod na pagpasidunog, ang ikaw mamatay sa imong kaugalingon ug mabuhi siya si Kristo
sa imong kinabuhi. In verse 28, nag-ingon sa ato, Amahan, pasidunggi ang imong ngalan. Father, glorify thy name. Then the voice from heaven says that, I have glorified it. Nag-ingon ang tingog dito sa langit, ipasungdan ko na kini, o pasidunggan ko kini pag-usab. Glorify your name means that He died for our sins. He died for this truth. Kining kamatuoran na ang atong Ginoong Diyos nagawagtang sa tanan natong mga sala. Amen ba? Amen. Dili kita makaanhi ni ining dapita kung dili kita gitawag sa Diyos. You will not be here kung dili mo gitawag sa Diyos. Amen ba? So sa ato pa yung absent, murag wala gitawag. Gitawag man gihapon. Wala lang ni ano ba? Wala lang nitong nga. You know? Dayon, nag-ingon ang atong Ginoong Hesukristo. Then God will be glorified. Then she says here that, og pasidunggan ko ni pag-usab. Why? Again, nga naman pag-usab. I have both glorified it and will glorify it again. When Jesus died, God is glorified because of the obedience and submission of Jesus on the cross. Then, He will be glorified again when we, yung bunga sa verse na sinasabi natin, bunga sa verse, samantong binasa natin na verse kanina, verse 24. Kita yung bunga. Nakadumdum nyo? Verse 24, na mamunga kini. Kita yung bunga. Okay? Si Jesus Christ yung liso, yung lugas na nagipugas. Kita yung nahimong bunga. Then the Lord, the Father, will be glorified again when the fruits now will be willing to die of themselves and become in service to others. Na mahimo kitang alagad sa uban. Amen ba? Dili kita na ginabuhi sa atong kaugalingon lang. Ugsama sa atong Ginoong Kristo na siya gipugas, kita gihapon mamatay sa atong kaugalingon, ug mamunga kita ug mabunga kitang daghan. Kay dili kita makasinati o makadawat sa kaluwasan sama sa siyani banhaw kung kita dili ilansang gihapon sa krus. We will not experience resurrection if we did not experience crucifixion. Gusto ra nato hayahay. Dili nato gusto ang kalisod. Amen ba? Amen ba? Dawata ang kamatayon aron kita pagaluwason. May the words of my mouth and the meditations of my heart be acceptable to you, O Lord, my strength and my Redeemer.